pinagalang, isutan. Ay, Muunlod ba? Dali ra kay muunlod. wala, dagan ang uban eh. Daga. Pambalding nga may. Dali yo. Pambalding nga may. May kasagyo. May kasag gamay. Tayo tubig. Dago-dago. Bilis tasyo. Ay, magkuha kong tubig. Karayo. Dali na. Pagpas kay karayo. Ano, bahot pa kayo. Kana. Lahi no. Tigi. Tigi yo. Na. Oh. Tamban nga walhon. Ito na pag garden ro. Okay. Pasilalom, tabunan. Ano kuya? Oh, kinilaw na po di ba? Uy! Na, nangambak man. Uy, may tubig. Buhi pa gina. Uy! Alihiyo. Kani mong puro litabon. Kauban sa short. Na Umbak lagi sila lagi oh. Sugay mo umbak oh. May tubig daghan. Di kanan pa ng tubig yun. Glass kayo ba? Kuha yung kamot yun. Kita. Ito ba? Itong lahi ba? Itong lahi o porma? Amunti. Nawa daw. Clara. Ang kono. Be? Pwede na mabuhay yun. Buhay ayo. Hay, ingnan ako sa papa, be.